Hi guys, good morning. Kamusta mong tanan diha guys? Asa di connected so sa daw nagatukuan. Kamusta mong tanan diha guys? Manghinaat ko nga okay ra mo diha. Gami dari okay ra mi. Gaan lamang di okay agahang ubo. Ya guys, salamat tay kadto sa tanang katong tan-aw na sa mga video gahapon. Sa katong tanan nga nagtudlo nga kuan doy iaog kanang ahos kuno aglagaen kay arong waag ubo. So halamang suwadan ag luya og ahos karon na guys. Luya dara pay ahos. Mo nihang nagaan karon, mo yang hinubig. Ato lagi bira-bira habi ko musajaw ag kanang naikuan. Tang lamisa. Mo nihang ajaw lagi na jud na hinung og kagwang. Ajaw lagi. Mo nihang ako anon guys, hiway hiway. Ajaw bi. Daw. Sayo lagi. Mo nihang ako anon ron guys, kanang upakan sa hugasang maazo hiwa-hiwaon kato na may hangi pabukaw nga tubig didto o pabukaw nagtak-ang nagtubig wa pato ning bukaw di ay kato pud ahos i-try ron ha tanang kuan herbal ani i-try kay aron mga azo ta adlok ko mo sige ginom ko ng mga medisina bitaw adlok masakit ang kilid kasi kung inom mo mga kambal nabuong na sa kong inam daya pas paghilana panahon sa hang sipunog kanang na ay hilanat lagi nga abay-abajan panhag mga panghimaghap pagkapon naghang ubo gahi gihapon madalaman taong mawa na ni sa mo taghang ka high blood guys kay tanaw pa na sa hang buwak guys karong buntag ang favorite nga buwak na wa jud mauwi batasan ang nagkuha grabe karong buntag hang itanaw kay kada buntag mo may hang tanawon nitong buwak ka ganahan mo ko sa puro mga nabitaw na color ay violet si janza nay button mo sa butterfly agi sang purma nawa grabe way batasan nagahad sing isa ka kaang magikuha sa unta og mga jo na manghatag man ko ang ano gikuha man pero batasan hindi na naman da namin ginoo ng tanaw nasa'y konsensya isa itong iuli may mga ito yung favorite nga buwak ha isa itong agad sa itong ipadyon-adyon yung taon sa katong ibagduhan tong udik kinangalusa yung taon tong buwak ha kung kasi ko kayo nga nagikuha lamian na rabad sa tupurma kaya naulian na pati agad sa hang buwak ang lamian na katong mamuwak sa kulog puti bitaw patanawon na guys kay dadto ang gisusi ganina datos katong na mga kuan diha pa taw nabilin gamay sa to pa koy ibutang nga napa koy i-transfer sa mga paso nalipay lang pag ko kay bahalang maski gikawat to pa nabilin dadto shout out lamang ko sa nagkawat diha anta imo na laman ang alagaan ng buwak bahalag imo nang ikuha sa timanana sama-sama pag-amping kaya rang ito na nakapinangga ng buwak ka kada buntag mo dyan ang liliunon malipay kung makakita ko ito sa mga buwak magikuha kung kang dinalaman sana ikag mamping ka mua na laman na pero ampingi kaya hindi naman ampingan sayang para ba nang inampingan na guys luhi maling kamot na ng mga herbal kay ngalang paitag mo pa check up tam hadlok tag ingnan tag ma-covid buing na gud covid mako hanong po nangiimnan og cetirizine og allergy ahos guys tiya ngin huwa-huwaon igo naman siguro ning pila ka buo gilak sa kaatong nga lainon hani maning ubuhang gilak ka katong magunlan panikid na traho be ikid magbung ka diha inday nagpalami-lami man direk pa chat daring ilawom diha hi ani ba na pandang limon ikid man ang paslimon ya guys ahos nakapatukan lagi yung taon
Magawa mo tayo mag-video limbaran na sige tag pamaghot. Mapaggan kay dani na ang ugom na naman tada ni Luya. Luya, butangan lukuan. Tahos. May tayo sa ninang nilaga. Ay dari pa limang sito sa mga dago kaya wala may bunga kaya mamantong ipang haros mga udit tagi sa mga sanga. Dapay ang limon dari gagmay papud mura papud si Julin sayang man ako kun. Pag-drawing randa na. Pag-drawing randa lang heart damon. Guys, ako kabubos ang buwak. Ngunit ko na huna kay hilabtan ako ang buwak nga. Bismoro to na save na sa isang kaliwat. Bakit ano mo na sa katong ganahan nga buwak. Saan itong buwak ha? Kawat pa dyan, apilag sidlanan. Jaraw, may batasan. Nangadyo ka dyan, kay mahatag man dyan kong buwak. Dali ra mo punto siya sipak yun. Kung dyan pa nga doon, kay kuha dyan ang tibuok. Isa pa. Sidlanan, grabe. Tingnan dyan kung buntag, naman natughang ganahang buwak. Guys, mo naghatag nga vitamins na hagapon. Multivitamins plus minerals ag katong para kuno lipeng-lipeng. Malighatag na hapon ng palit ko. Kani. May more ni kuan yung murang man ko lagi matumba og labi ng lakaw ko ladyo-ladyo. Ug kuan matumba. Nganis ko ni basag gikan ta og kuan gikan ta panghilantan. Dugay-dugay na basa ko hilantay in taon. Pagbalik na, marabing kuan na. Guys, para sa nga asa hugasan. Mura may nabilin sa mga luya guys kani. So kanin naman siya ang gipod-giporon ron. Gipod ng hawaan tawag pino kay arong gawas sa isang lasa. Gamitan ni dek-dekon. Mahal pa na kilos. Luya. Kaya makalaga ko na ni. Mainlan ka. Magawa na ni hindi pamati. Uy. Kila. Daot sa motong kaakidnihan. Yes. Maniag luya. Daahos. Ito ko na bahuan guys. Huwag ko na lasahan. Hanggang humutan mo ko na ning ahos. Wah, gazadin tawag ka. Bahu gazad. Mana dyan ilunod na ito guys. Bukaw. Mukuha na ito. Na ilunod ay ron. Kaya mo na yung hinubig ka ni whole day. Mo na yung hinubig na ito. Tanawa sa ata guys. So, bukaw na bari. Bukaw na day guys. Bukaw na. Magkuha ko na nagamay guys. Kana kay anan. Gamay ninit. Kay aro mahal na taday. So yan. So nasa ilunod guys. Wala ilunod rin guys di Okay. Muna ni hampa ituson. Okay. Nunod na siya. Pabukaw-bukawon sa nahiza guys. Karang gawas sa gizahang diga ba. Okay. Kanawa naman na sa guys. Sumakuha na siya kay mayang hinubig ron. Isi. Namin sa isog guys kay kasi musiga. Okay.
Charo di mo bukaw guys, grabe siga lo. Nah, kita naman hansa guys, kuha na kanang ihaon. Away na. Away. Kinsa? Guys, bukaw-bukaw na. Ako ba? Ay, away. Ako ba? Bukaw-bukaw na dyan guys na. Natang-tangin. Grabe. Bukaw-bukaw na siya. Pwede na tingali ni guys. Ayun ha. Ganun haraman na sige bukaw-bukaw. Hanang haunon. Kaya nga. Hinubig. Pwede na. Ang haon guys. Pangawon o dessert. Ngunlo dahil siya. Kaya nasa dali. Nabala na. Masakit. Ajo tagdali. Kuya, Gael. Karena mau bukuanan guys. Ini menghadari. Kamiin mabazak kurma. Wana rin guys, agang nilaga dia. Isang tubig. Manang hinubig. Nabong init-init pa. Namun gajo ko mabahuan masigamay. Masin masiguro ipadaan ng kuwasang ilong. Wag gajo taon ko mabahuan. Oh, tagapang lasaw ako kasabot. Basta kaya haning imnon na mawala na yung ubo. Pait-pait. Na basta bahala kang paita ka. Samot ka pait ang lasa. Kung nakapil ko nga kuan sa jaguan. Ahos. Ang kabaho lagi, di ko kabaho. Good. Mana ni ginsong giingan nga katong ahos uloy ang gilaga kani. Jag limonsito mapalit pa ko unja or ugma pa siguro ko kapalit ka wala pa sa Gabriel. Sa line og pang libor. Kaya lagi may mga obligasyon kada adlaw. Magidugang ninis pagsuhol sa kataod sa mga atop. Mapang kumbati pag taon sa panadline ron. Init dari. Lamiin man pud. Yan siya guys. Kita na mula to sang buwak ng kuan. Kuha, luoy laman. Napangat ko nga luoy. Napangat ko nga naluoy ko sa nagkuha. Napangat ko kay wala nang hid. Kuha ra, naluoy ko kay gusto siguro to si buwak nga ingat. Kung sa ko kainga na ng isang ikuha. Di ba din namado ng mga di mong tanong. Pagaba na. Usag din laman, kaya na naman mo, ang pingi laman na. Kaya ito makoy nakitaan datong gamay nga. Yung sa lingsing, mo na naman po ito yung ibalhin sa paso. Kaya makasugod na po kong gahaang tanong. Pero katudang gikuha, arang gada itong kagwapa na kaadyo. Arang gada itong kapinangga na kaya gada ito, hindi pa dyan adyon. Yan ako magpanggaog tanong guys, sama sa pagpanggas ang mga mahal kinabuhi. Di abusaran ba? Mag-abusaran ta, musukol dita. Diba guys, no? At ang ilit ko ng mga taong hilig magpasakit. Kita guys, kaya nakakuan ko naghanghang, agang dani. Hang ripadong tijan. Hang sija. Pag halaging pang kuan wa gado din tao ka kuan ko sang ilong. Sampungan sa ganig kuan ng ilong. Watahun. Wa na yung tao nga tingin pamati. Ka? Dai, Lia! Hanggang sa kadiha. Duwa na yung taon ko nung gaming baji, guys. Tubig naman nun si Zagpuan, Puna na danay ang katong na yung mga katas. Ang diyang dega. Katas. Yung mga dega ba na itong
luya o gahos na nadini na ipo na. Wala niyang giinom. Syaro kang plima ha, kaya di ka mo layas. Pamati na danhis, daghan nga nainin. Inig ubo na sakit, inig ubo kay di man wa man lagi magawas nga. Ubo, lagi kay bawa na mo. May magawas nga plima kay arang gahiah. Wala na yung kugi, hubak-hubak. Pakitaan mo na tos buwak guys. To'y gamay na to. Arang nanipad. Sa pag kuling-kuling na naris ka ng tos mga buwakan. Diha ang taon ko'y nakitaan. Nga mo'y nabilin. Ito ang patanawin guys. Isa yung mga ikabisihan diha, be. Mama. Isa may mong giduwa, be. Ano sa sikon? Isa yung mong giduwa, be. Kanaw ko, be. Ba. Bisin daw ang bading gamay guys. Diha pisang bagbag. Sudah ng mga krayon. Dan himaton hagibutang guys. Dan ihang buwak ya. Dari. Dana man na sidya. Dana. Dari hang buwak. Nawa. Gazid bau. Kasi nakuha. Mazu. Kulatahon. Daring buwak ka guys. Kikuha dia. Nga ni. Kani ba sidya. Nice dito ka adyo sa kaya na sidlanan. Mura jak butterfly. Jarang na to jak kalinik nga violet. Jarang naghana ng buwak nga ni. Putiin. Mo na yung ganahan kada buntag na liin. Tsaka to orang na dito jang leuneuka kini siya natabunan man gud ni jadani mo na jang wa pa ni leuneup. Pero sagdala man kahalaman ni transfer sa paso anong mo nice na pud siya. Ja ipakawat na pud na kay na nagajang matigbasan nagmukawat na ni istulang karaan. Na siya guys ingani dito porma. Ngani to siya guys. Majugan ni taon ka diya ang taon na buhi. Mao ni katong nangatuad lang des pagbagjo. Diri dali ra man sa mabuhi ni ingani. Pero katong ang gisod sa paso arang natong lamia. Guwapa ka adyo galing kay nagpasadyon ang kawatan sa gilaman. Unta ijang alagaan to di ni sa ibaligja. Mga baguhay pa mo nila na ulian kani. Uli-ulian na sila. Tarang nga na mo sa nina karang kakibul ka adyo. Mura na kagkuan iring kibul. Pupo na ma. Ha? Pupo. Ay pupo. Agiro day guys si Pupo. Lapu-lapu manayngan. Si Pupo angan. Pupo, lapu-lapu. Daghan na ng pictures ko lapo. Atos, Si Pupo na iya. Lapu-lapu. sabi niyo. Pupo to day. Blue-green. Lolen. Pag suwat o kuan. Pag drawing o circle. Haman. Ay ba? Pag suwat o guan la. One. Egg lang imong suwatan. Sige laman tag-ig. Sige pag suwat og ig, daghan ng ig, kanang ig sa madja, ig sa manok. Ig na manok. Ig nas manok. Na sige. Ig na manok. Ig sa chicken. Ig Agi mong ig be. sa Grabing ka cute mo imong ig, ig manag madja. Oh, Anyar may magla. ano na imong ig? Black. Black. Yellow. Yellow. Uli pa. Yellow. Very good si Inday. Green. Green. Parang nasa gabi si Ilia guys. Kay gusto na sa blue school. White. School lang dyan si Jakarong ni Gabri. Lagi siyang baunanan. Bisa ka na isang baunanan guys. Saan nang gitaguan. Kaya siyang ni color red. led. Ang bagkurinte oy. Red. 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 Why? Sud nimo unawan. Sige, tara nga, suwat. Na dai sobrang sin. Gizambanan na dyan ang gawas. Kimbisa nang gitago-taguan kaya school na. Na naman, dyan naman gigawas. Agdi na naman. Orange. Lamig tamaraw. Pay na nila la. Andun na. Dyan na magbabay. Napas nila. Dyan ako na dyan magbabay guys. Pink na ding. Pink. Pink. Ay kapit. Lagi dyan sedanan si dyan crayon ng social kadyo. Tupperware paloy. Nang lipis kay samot jud. Ang pingin na yung crayon ha. Diyaw bali ha. Tingda kinintos. Okay.